Guys, welcome to Cake Sarang. Welcome to Korea. Hi, guys. Hi! Hi. Mga cafes. Mga cafes na siya. Nice, no? Nice view. China. Guys, welcome to Cake Sarang. Welcome to Korea. Hi, guys. Hi. Actually, guys, daghan ng tabi agon pero gamay rami gamay. So namin natakaroon, guys, sa Chinatown, no? Hello! Dilip na siya opening ko pa na siya, soft opening. Sarah! Hi. Nasa yung skin ko rodo. Sa screen na na siya actually. Kaya sa ma-change. Ako na siyang ipahayag. Buti lagi ko. Ma-change siya sa Yeah. Okay. Ato pa siya edit later. Okay. Pwede ka na akong skin ang una pag-edit nimo. So guys, tatay free taste karon. Sarap to ah. Yes! Thank you, Cake Sarang. Sa Sarang. Thank you so much from Twinkle again. Yes. Yeah, thanks, Ma'am Twinkle. So magsudsud to mga dapat no kay wala may mga free taste food. Tomorrow. Yeah, tomorrow. Tagduha ra ate. Pastor per per Ah. person. Very nice. Ano work on? Last month, we Pride had Month. our LGBTQ campaign, yes. Wala si Ross daw. Walang name sir. Hi! Nari, pwede ni ka para ma-videohan. Oh my God. Sige lang, sige lang. Pressure. Kay panagsabi ani kay Korea ba ni? Korean ba ni? Gusto niyo ka na may milk tea? Wala mo milk tea. Kone. Just Coffee. coffee and Nasa Dalgona milk. Umulabot ng Cute lagi na siya dagko. Yes. So cute. Bento cake. 감사합니다. We have Sample daw for Korean words in English. Ah, sure. Wala, ganun, ganun. Sige lang. 이거 뭐야? 이거 yeah. 케이크. 케이크. 예. wait, 이거는 wait, wait, 케이크 사람. Wait, wait. Sagot mo. Ano yung? Pressure. Now, 안녕하세요. ano sila? Oh, yun na. Go, go. Go, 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 go. Okay, rolling, rolling. 안녕하세요. 저는 아나입니다. Welcome to Cake Sarang, and today, oh my God, I will be showing you how to make or how to coat our bento cakes. This is called the lunchbox cake. So this is very cute or kyukta in Korean. Ano meaning sa cake, sir? Cake. Cake Cake. love. Because you make cake with love. With love and passion. Rainbow, rainbow, Milky rainbow. Milky Rainbow Cake. So, favorite daw ni Ma'am Twinkle, guys. Let's see. Charot. Reaction, reaction video. Reaction Grabe, video. kaingon sila fresh pa daw. Fresh daw. Fresh daw ang cake. Mas fresh pa na mo. Mas fresh pa daw na ang cake. So, let's eat. Mas nasangit ako. Ulamig dyan. Lasang cake. Diba? Lasang cake, no? At okay naman ang red. Charot. Okay. Thank you, Cake. Sarang. Speechless, speechless. Blackpink in your area. Go shit, go shit, go 이거 shit. masinti. Tilaw sid. Ayaw, ikaw na lang. One. So guys, atong tilawan ang Milky Rainbow Cake. Sakto ba? Yeah. So, maglisod tag react ani kay ngano daghan kay color, dapat per color unta ang pag-react. Oh, dapat. Oo, dapat. Dapat. Soft. Not too sweet. Nice and nice. So guys, wala mi og pre-taste sa ilahang cake sa Cake Sarang and time check. Hapon na. Minga na kayo diri, guys. So see you sa opening. Nanay ko eh. Tada! Tada! Patami ka book, guys. I thought tagahan bro. Maybe tomorrow na sila. Hi! Guys, mangulay na mi, guys. Get ka naman sa China. We're gonna go home. Bye-bye, guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye naman sa, bye-bye naman sa inyong mga viewers. Bye! Thank you for watching. Thank you for watching, everyone. Don't forget to like and subscribe. Don't forget, basahin mo. Don't forget to like, Subscribe. subscribe, basta pa man, And hit the notification. And hit the Bell. Notification bell. That's your... Comment, charot. And hit the Comment, don't notification skip bell. the ad. Charot. Don't skip the ad. We need money, don't skip the ad.